Atong hinumduman kanunay nga dili kita iya niining kalibutan, kundili iya kita sa langit. Maayong adlaw mga igsoon, kini usab si Reverendo Ryan, usa sa mga diakono dinhi sa Archdiocese of Cebu. Uban ni ako karon niining pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ang atong ebanghelyo karon gitkutlo sa ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 5 bersikulo 43 ngadto sa 48. Higugmaa imong mga kaaway. Mao kini ang mensahe sa atong ebanghelyo karon. Kinisumpay sa atong ebanghelyo kagahapon nga nag-auhag kanato sa pagdili pagbalos sa mga nagpasakit kanato. Mga igsuon, dili sayon ang pagsunod sa mga sugo sa atong Ginoo. Nganuman lisod man kini buhaton kay kining gisugo ni Kristo sukwahi sa atong nabatasan, kini sukwahi sa atong kultura. Ang gisugo ni Kristo sukwahi sa unsa ang dagan sa atong kalibutan karon. Sa panahon nato karon, kining gisugo ni Kristo usa ka dako nga kontradiksyon, kay ang gitudlo sa atong katilingban mubalos man gyud kita sa atong mga kaaway. Mao nga ang gisugo sa atong Ginoo nga atong higugmaon ang atong mga kaaway dili sayon. Tingali ang uban makaingon gayud nga imposible jud kini mahitabo. Ang uban pagani nato atong dadton hangtod sa atong lubnganan ang atong kalagot sa atong isig katawo. Pero mao man kini ang gisugo ni Kristo mga igsuon. Mao man ni ang magdala kanato sa langit. Atong hinumduman kanunay nga dili kita iya niining kalibutan, kundili iya kita sa langit. Mao nga ang atong mga buhat matukma unta sa mga butang nga langitnon, kay ang atong pagpuyo diri sa kalibutan temporaryo lamang. Si Kristo human siya nabanhaw ug sa dihang nagpakita siya sa iyang kaugalingon sa iyang mga tinun-an, ang pulong nga iyang gilitok dili ang mga pulong sa pagbalos. Wala miingon si Jesus nga nabanhaw na ako, natuman na ang gisaad sa Dios diri kanako. Tara, ubani ako ninyo sa pagbalos ni atong naglutos ug nagpasakit kanako. Ang pulong hinuon nga iyang gilitok mao ang kalinaw maanaa kaninyo. Ug mao gayud unta na ang atong sukdanan sa atong panaw sa pagkabalaan, ang paghigugma sa atong mga kaaway. Mahimo lang nato kini kung andam kita nga mopasaylo bisan pa man sa ilang gibuhat kanato. Mao bitaw diha sa atong pag-ampo sa amahan namo, muingon kita, pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Mao nga ato gayud wad-on ang mga kalagot diha sa atong isig katawo aron maandam kita sa paghigugma kanila. Ug kini mahitabo lamang kung abli kita sa grasya sa pagpasaylo nga gihatag sa Dios kanato.